ako siya shout out sa makalimutan akong amigo, no. Kumusta man rin napitas mabulo. Nabulo proper ilabi nga sa tong senior din napita si Konsehal Arnel Cui. Kumusta dia, Konsehal? Okay. Bawa na mo kung saan si Arnel Cui dia sa mabulo. Maayong pagpaminaw, Konsehal. Arnel Cui, gikan kini sa greetings coming from Joel Bense, itong kumpare usab. Okay, maayong papaminaw ninyo. O sa tibok, Kabisayan o Mindanao. Okay, bueno, ang atong suwatan po karotong hatagan o pagtagan, no? Pinadagin is usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga miyot. Gasunod mga lalaki ini ron. Pero mayroon nuling karon miyot na po. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Ang atong sender si Miyot. Kini akong asawa, ay may pagkaliwat gid siguro ni nga di lang ta mga angan, mingon na to Hitler, may tawa-tawa man di. Oh. Pertig yung bagsika taon, bugo yun yung kay ni taon sa una pa mi, sa uya pa mi, tumboy yun ni siya. Katong nilipan ni siya, katong tumboy pa ni siya, nagkauyab mi, nababae ni siya, samtang ako nang nahilabtan. Unya, bagsikong yung kay ni siya, mao ni akong problema ron. Pero arin nyo masabta ng akong sugilanon nga nung bagsikon o tumbuyo ni ko asawa, no? Inaniyon ako pagsugod at tanan, eh. Miyot. Day. So, ka trabaho ron? Ako karon panghapon, tudlo ko sa mga estudyante, day. Malakaw ka? Oo, lakaw ko. Ato ko sila mama. Kaya magpahilot to na ako. Onya, bantayin ni bay ha. Masing laag sa ka. O, di, anira ko. Maabot ang mga estudyante ron ako sa karate. Mga anim, ano to. Haril na ako tuduin din sa bay. Diha lang sa may hawan sa loyo. Oo, lagi. Bantay utag laag ha. Wa gani ka balik na ko. Piti juga na ko. Oh. Gigi, ato na ko. Sige. Oy. Bagsika, ginsuwahay. Salil ang pinanggala. Di pa ni pinangga eh. Katilaw yun sa akong ni-kick ba? Roundhouse kick. Pastilan. Ay, katagantan. Uy, na akong amigo ay. Niya pa doon din eh. Tawgo na ko, be. Kimi, dali dong! Katakanta na rin. Kantahin ko ato yung mga kapila nga kanta. Dali, Kimi, dali! Kuwaon ako sa Kevin. Dali! Ben! Maayo kay ni Aka na. Nasuroy ka. Dali. Okay, gilaay magkukuta mo. Lagi. Kay bawabit ako, gilaay ka. Kantahi ko, be. Kay samtang wap ato, manganhi ako mga estudyante sa karate. Kantahi sa ko. Sama, duyuga, di ka? Ayaw na. Unsa, ay mo kanta? Kapila lang? Sige, larga! Sige dong, highball! Kung kaya kong iwanan ka, di na sana sapa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana, ito ang tanging nais ko, ang ating kahapon. Sana maulit muli. Wala siya kuya, oy. Miliban ako ni mo, Ben. Oy, ikaw di pa ka lalaki, Ben. Babae yung kag tingog, no? Maabot Kung kuya? nga babae pa ka, lalaki kag tingog. Basta diyan. Amot lang, wala ko kahibaw. Sige, salamat. Salamat kay Dong Kevin, ha? O niya, asa mas mama ni mo yung LP? Narito? Ay, kuan, naapay gilakaw. Sige. Mo, ulit ito niya. Sige, thank you kayo, Dong Kevin, ha? Salamat kayo. Salamat po. Sige, bye-bye. Bye. Ay. Dance your cha-cha, bala chili cha-cha, dance to your body hot. Ay, pamina mo. Tama ka mo, pag mga estudyante. Kini mo martial arts, din na ito gamito pag buli-buli o unsa pa na di, ha? Mahay mo nga, ato yun yung binuangan ni atong kamauan, ha? Ang martial arts, bao ni usa ka dipinsa lang sa atong kaugalingon. Self-defense, in kaso doon na mo binuang ninyo. O niya, wa mo'y makatrasan ba? Ano na ninyo gamito ng inyong nakatunan sa karate? Karon tudluan tamo kung unsa inyong mga dipinsa sa inyong kagulingon. Sa karate doon ay gitawag opinsa o dipinsa. Pero kay bag-o pa man mo, ari lang sa tas basic ron, ha.
kinahanglan nga inyo makatuna ng standing position. Punching o ingon man ang kicking. Sabot mo? Way eating ano, master? Balito ko eh. Sao eating? Way eating. Di, oy. Eating. Kaya, parido ba? Kanang still live and kicking. Mauna siya. Mauna siya, ha? Sabi niya, patok ikaw, no? Kaon gini mo, ha? Da? Bida sa di mo. Wala lagi. Ikaw, Timoy ba? Ayaw pagbuot kay Nice Master Mia tayo. Expert na. Kaoro yun na ni mo. Third drop black belt na o si tawagan na. Di na basta-basta. Di ba, Master? Sige lang. May problema na. Ang kanang eating nato sa karate na ana, mao na iterbindo sa mga banga. Kay kung makakitag sumbagay, jadi kay baw, ay di pizza, kanoon man ang tanang kumos kontra. Di ba? Mao na eating, master. Parehasa niyo, dali nga rin patok-patok, dali nga Ato ipakita ni Timoy kung unsa ang eating sa karate. Bantaya. Mau ni eating. Dapat ya. Dapat. Dapat. Mau na siya. Kita ni mo, Timoy, ha? Ikaon lang ako mga kumong patok sa mga package, ha? Wasik sa gang. Mau na eating sa karate. Timoy, ako may kasampulan. Ikaw na to. Master, reklamo siya, master. Alam niya. Hay. Okay. Break sa ta. Break. Igang master, espirta. Iga. Taas ang pati na eh. Power kayo. Mo ay musok magiling. Tawa na kayo, master. Kuhaan ka na eh. Power kayo. Kinahanglan master na ninyo kanang kicking, ha? Patage, taas, o boss, o tunga, ha? Ingwan pansi. Pansi. Kada master. Usap na style na master, ha? Nga dahotoy master. Mao ni gitawagog hubaking. Hubaking. Master, saan ang baking, master? Hubak. Kuwato akong spray dito ka. Hubak. Kidot ko. Abi ko ninyo, usa ko kay instructor sa karate sa una. Gani, ang champion magalikos batanon pa ko. Kaming dunganan ni Master Ikin sa yaw-yan. Pero, naundang na lang ko sa dihang gihubak na ko. Kaya naamang taon ko'y piang. Inigsuol sa kong piang, suol sa dada kong hubak. Mao nang nanudlo na lang ko. Mura kong si Ipman ba? Unya? Aron! Ako itudlo ninyo. Morning, blocking, ha? Kinahanglan, mamaster ni ninyo. Aron, di mo maigo sa inyong mga kontra. Matagsukmag sa inyong kontra, kinahanglan inyo yung mablock, ha? Okay mo? Ha? Lakad yun, no? Usa na sa ato mga depensa. Ang depensa, God, kining gitawag og defense. Daghang classes defense. Na-defense nga pinaagi sa pag-block sa iyong punching. O niya na, gitawag og natog kanang wave ka, lihay ba, lihay. Para di ka maigo. Nya, mudaka ka nang mupo ka, ha? Depensa na siya. Yot! Master, maramag gisapo. Sumko man kayo. Master, masig atakihon ka na, master. Gamitan ta ni defense. Unsa man nga defense, master? Yun ba ka? Dungo ka dali, dili. Ano ko no? Nanaday. Magdali, ay! Kaya ni mo! Day. Nanalagi ko. Isuga gining bayaran. Master, unsa mga defense mong gamito na, master? Depends ko ang kining butawag ganin yung kasawang suko kay tubagalan yung hinay ayaw na taon mo sukol kay makulatahan mo tumalagyan mo sa iyang isugo ninyo mo na usa kaligon nga defense. Ito. Bida. Ngano, day? Malay ka maglungag lagi. Saan ang urasa? May gitit sumanggod ko dahil Tits, uraso ba ka na? Maglungag dito! Maglungag ba? Ay, sakit na day. Uy, nukul man. Ano man, ha? Reklamo ka, pausap ka, ha? Lungag na ko na eh. Purbida. Bibiyati ka niya. Panghugas sa mga plato niya, ha?
Tok. Tok, kita ka, Tok. Ay, ako'y mungutanan ni mo. Nakita ba ka? Sa nalibo kong iwan mo, kapirgod. Kita ba ka? Kita ka? Nga naman. Si Master ba? Nga lagi. Didakol. O samantos mga defense mo. Sa? Dipis ko ton. Pagkakinot ko. Ha? Anong kusmod ba kayo ng naong ni mo? Yati liluan. Ha? May panghupaw-hupaw pa ka diha. Nga ano ka? Hawa man. Iyot ay kog ingna ana ha. Naibaw ba ka? Di ko ganahag mga ingon ana. Kung may kalagot ka na ako sulti, black belter mka ka. Sa masuk magay na? War freak man tiya yung taon. Sa? Nakaisulti diha? Awa, day. Sulti pa si magulbul diha. Magulbul mo ka. Gumbulbul di ko. Nakita ko, kibot-kibot ang si mo di mo. Sa may gusto ni may sulti? Sulti! O si kibot-kibot, siya pagtuhol mo sa kusi, lubot sa mandok. O isa lagi problema ni mo? Ikaw. Daan pa lagi ko. Ni angko ng kagwang. Ni sa man. Sa may gusto ni mo na ko. Sa man. Sulti diha. Kuan ba, tagay sa tag-respect gamay sa taon, ba nagugkunin mo? Sa mang respetuhang gusto ni mo, ha? Kanang, dili na ako ni mo, sige, hantaw, dukol-dukol ang atubangan na kung estudyante ba, bida, buryong tanam dugay ba? Mao ba? Yun, no? Yan, hipagitan ni mo duklo na ng mga bata, mga kanang mga tiguang, duklo, tanin mo ng mga atubangan sa kung estudyante. Wala problema, mute ba? Ay lang ko pasok agad. Unsa gyud akong isugo nimo tumana dayon? Ayo kog pakit-ang akong isugo nimo unya pa nimo buhaton. Wa pa na buhat, kapuya oy, kapoy ka na musugo tagingon ana. Musurog din akong dugo ana. Napa day kay dugo day ha? May dugo day ka. Sa pagtuloy mo na ako, wala duga. Karaho ka. Ayan! Bida, lukol na sa bida. Nay kang lito. Say gusto nimo? Sumagay ka na ko. Magkisumagay ka ba na ko? Ningo! Lagi, tarong ha. Wala ba siya kumahadlok ni mong mayuta ka? Sa black belter pa ka, kumahadlok ni mo. Daghan ko gipangulatang mga black belter. Porbida. Napa mga ni red belter. Bida paita ni oy. Saan taon? Saan ako rin kalakiha taon oy? Usa lagi angay ni mong buhaton miyot para di ta ka maduklan. Unsa man? Ay kung pasok ka lagi. Unsa ako isugo, tumana gid ayon. Kung sa dugay kay tumana akong isugo, musurog din akong dugo. Bibida. Nya, napa di ay kay... Padakol ka! Akuan ka ng waday. Tarong anong katawa ni mo ha? Sige na, Day. pa dito. Day. Kapuya rin mga dikolor pa human niya kusukusoon pa yun ng puti pa yun sa purbida na hapit na alas 3 maabot akong mga estudyantes martial arts niya ako lang din hingin ng laba taon tiwason na lang nila ako. Good PM, Master. Master. Sa good PM. Sa patuoy nyo, tsate. Sa good PM mo diya. Unsak na naman ang imong greetings patok eh. Master. Good night. Naunsa ka natin ba? Say good night. Good night sa mga kagaral. Otro sa dal sa Master. Mabayo! Wal maap na mo diya. Forbida. May bawal mo. Wal maap na mo diya! Okay, Master. Okay. Okay. Listen. Listen mga estudyante. Ako ipakita ninyo ang pinaka-the best nga defense, ha? Ay, Master, wa pa deta mahuman sa defense. Kana mga Master. defense gitudloan ako ni simple raman na. Pero timan daghan kay kog mga defense nga itudlo nyo. Gawa sa blocking, weaving, ducking. Laing defense ako gitudlo nyo. Master. Anak, Master, imo asawa, Master. Ay, murag nagdam, nagpuspos. Urak sukur ba kayo na Master Onay? Kay tuyo, anak, Master. Bisag ako pa. Di na masilbi na ko. Alam, Sir. Urak sukur kayo kasi. Bito. Tama, Master. Murag kapat yun nun. Bebe, sibog mi. Ay mo saba diha. Ay saba nga na ako diri ha. Tago ko. Unsa man, Master? Amo ni defense ni. Defense ang tago. Unsay nga na defense. Kuan, silent defense. Idol ka din mangita na ko. Ayaw gimong sawa. Silent lang, okay? Mao ni gitawag og silent defense. Bungot ito,
Dere, doon lang kay SMS doon lang yun. Doon Ay, lang lagi yun. mo saba, doklon taron mo. Doon lang kayo. Saba, insulting, bitago ko rin eh. Tago defense na, Master. Tago defense. Saba diha. Tago defense. Saba lang. Tago defense, Master. Sos. Puta. Uy! Ah. Ay, lamo. Asan yung master? Asang inyong master? Mayong adlaw, madam. Asang inyong master? Wa pa man, madam. Sewa pa, tarong. Wa pa maabot. Wa di mo magdungan, madam. Ha. Muabot ka ni mapauli ha. Ina nangita ko, naghuwat ko. Di ka na siya mapauli. Ugma, maglakaw siya nga nalumping na iyang naong. Inagin ninyo ha. Master. Wa na, Master. Milakaw na yung asawa, Master. Wana din na. Wa na, Master. Uy. Ay, kasakit sa kong gawas ko. Sakit sa buko-buko na ko eh. Bilipan ko yung master eh. Pita. Tasol, uri ka dasin burnal, no, master? May kadi wa na tubig ang mga imburnal, Master. Siyempre, bawaan mo na. Ako pa, grandmaster ko ta. Anya, master, kanama namang yun sa'yo, padayon tag-practice, master. Ay, kadit. Padayon ta, pero kadit. Mag-stretching sa ko kay sakit. Unsa man ang klase sa defense, Master, gamit, Master? Ang hay na ito. Katubang pag-abot sa imong asawa din eh. Amo to gitawag best defense na ko. Ang pinaka the best nga depensa mao ang pagdagan, paglikay, ug pagtago. Mao to tiban ito ninyo ha. Master. Itago ko mo to yung best defense ha. Master, practice sana, master. Wa. Oh, tago inig pagitag ilmihan mo ta. Wa ko. Tago dito. Hindi na ko practice ninyo eh. Ang maro mo na ka. Wagi tot sa Master sa. Natural ako pa. Og ikaw, hoy. Oy, Timoy. Nagkita yun ninyo taon ha. Oy, patok. Ay, sakit sa ninyo. Oo. Kita niyo, no? Ay, gimusaba, ha? Okay. Provision! Tibanin ninyo, ha? Best defense na ang pagdagan. Pero in kaso, wa na mo'y kadaganan, ilabay na sa mga tao nga gusto mo patay ninyo, mo pasakit ninyo, may daang kutsilyo, tanawan ninyo. Kung ipakita ninyo, kung unsao ninyo pag-ilog ang mga kutsilyo, makuha na na akong kutsilyo ngayang da. Ikaw, Timo, dali nga rin. Ako na saan? Ayaw sa reklamo mo. Reklamo. Manabi ako ha. Dahil sa kutsilyo. Tawan nyo, giunsa din ako pagkupot ang kutsilyo, ha? In anion gani paggunit yung kutsilyo, awan ay lain. Aninion lang ni, ha? Sige, duslak mo, Kini! Hop, hinaya, kayo sama ta, ha? Daan pa kong niya. Day, ha? Natalikat? Day! Di ay. Ha? Day! Gisibat ka, gipalabat ka, nisibat ka, wa ni mo tiwasap pa! Ay! Sukol, Master. Kawas kining, Self-defense! Self-defense, master! Self-defense di ay, pak! Saman, black belter ka? Kapuya ni mong tawhana ka, ganina kong pinangita ni mo. Imo gilaban, tiwasa to dito ha. Hanggaw ka dako na. Sige na. Tiwasa ko ha. Kita mo? Mo ito'y pinakalisod nga dipinsa. Unsa to, master? Unsa to nga defense, Unsa master? man to nga defense, Master? Katong ako giingon ninyo nga eating defense. Unsa nga? O kita mo, tanang kubo nga, gibuhian sa kausawa. Ako gikaon, gikaon akong tanang kubo niya. Wa yung kumusukol, ha? Nya, sukol ba siya? Ha? Tarawa, nisibat siya! Bungot sa ito'y pagkasinod ko na eh. Mao niya ako problema ron. Kini ako asawa, grabe kay ngulata. Hangkaw, nagpaubos lang yung ko, hadlo ko nga ba si tao, minaykan na ko ba. Nya, din ako mapungan ako kagalingon, may go lagi na si kumpate, lagi bidab, winging, di ba? Saon taon na ako akong asawa, babi na, naabnas Bible, nga, kultahon ka, lihay lang yun, ha? Di yun ka masukol, tabagi ko na ko, bambi na. Ate Fresh, kung saan kung kami pasultiyon, mute.
Thank you. Ay, bunta. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendi na to karagad lawa, Goliath. Si- Kuha na, Ate Pres. Si Miyot. Miyot. Oo, si Miyot. Ang problema ni Miyot, Ang problema ni Miyot lagi, Ate Pres, katong iyang asawa nga, kanang bugoy ba, abagsik ba? Sa minyo na sawa pa sila minyo, tumbuyon pag nagyun na yung asawa. Karon na minyo na sila, bagsig siya. Kinis miyot, black belter ni si Ate Pres. Karon duklon-duklon ra siyang asawa. At tubangan sa mga estudyante. Agalaw, Under kay siya. Ang iyang gitudlo sa mga estudyante, kinahanglan dunagyo kay dipinsa. Inigdukol siyang asawa, pangutanon siyang mga estudyante. Kato sir, unsa to dipinsa to sir. Kulata siyang asawa, kung taong may siya. Kato sir, unsa to dipinsa. Tago, defense. Sa katapusan na ti Pres, kay gituluan siya kaning ang tanam ni kang timoy ko nga, sir, naidipinsa nga iting sir siya na tudluan ti kaya rin. Dool to niya yung amigo si kasi pangalan niya. Patok si Kuan. Si Patok. Tamo ko, Patok. Ani Patok, mao ni dipinsa nga iting, pak! Kulatan niya ti Pres siya. Ay, sir, ganun ni sir siya. Mao ni dipinsa sa iting, kulatahon rin mo, kulatahon gili ka, kanon rin mo, ang mga kumo sa imo iting di ay. Mo na iting. Abidang Mao ni kulataon. hitabo niya pagkatapusan ni ti Pres. Kulata siya maayo siya sa wapa. Iting to. Ikaw, kay ni sibat-sibat, tago-tago siya. Unsa to dipinsa siya? Sa iting to. Iting dipinsa. Lan, unsa man ni kahimtang, unsa man ni nga certain situation kanang battered husband siya. Unsa ito? Dili siya battered husband. Bam, ang iyang tuyo, bam. Dili siya, maluoy siya sa asawa. Black belt. Champion na siya. Kurik ba yan? Pauban sila si Master Ikin. Oh. Katong Master Sayaw yan. Kay iyang gitinuod wa anda. Dili kuan ang hurutan ng ipon ni mauna. Okay ka na bitang panultihon sa mga banang Goliath nga ako lang na korke ako ning suklan pilar may kusog sa babae pero yung naanat Goliath iyang termino Mas no. maayo Maunay. nindot ang kinaiya ni ang bana kay ni respetar ug ni nagmahal gyud sing asawa kay di man mangulata, di ba? Una isa liga siyang sawa, Gams. Kay lagi. ang uban sing asawa ana noon mag-abusar. Oo, Mao na ipin sa Bruce Lee. ang Ma'am. sa ako Bruce lang- Lee, dili kita siya musukol kung napesay kadaganan. Oo. Pero di nagali ka. Muna ipagaingnon kun wa na ko'y kasandigan. Oh, imo kung giduot. Hangtod sa katapusang bumbong. Unsa na termino? Apoy patalinggo mo na. Unsa na termino gamit? Unsa na termino Goliath gamito na ni mga master arts experts kanang dili nila basta-basta gamito ng ilang kumo kay lisensyado. Ariyan Unsa sa tawag boxer ana? good bam? Kada mga boxer rin na musukol ni mo. Pero sa ako na Basta na lisensyado Oh, ang ilang lisensyado. pero sa ako, pero sa ako na sabtan sa dagan sa istorya basta magtumano lang niyang gisugo sa iyang asawang bagsik dili man siya dagmalan. Ay sa kana ko ipaambet para natay giya. sa may gikwadi sing asawa. Kada masugod siyang panghugas, sugod siyang pagpanluto, basta matuman lang Ang dili man iyasan lagi masuko. ba nga pinaip. Uy, ang iyasan nga kanang kuan ba, kanang na makakwarta sa taon siya, kay tudlo-tudlo siya. Okay. Ana sa te ipaambit Goliath. Una to sa New Testament. Mateo 24, versikulo 42. Busa, pagbantay kamo, kay wa kamo masayod, kung unsang adlawa mo abot ang inyong ginoo. Mo atras na diri sa Old Testament. Sa inyo Ginoo bam, dili din ang Ginoo ni Mateo si kuan. Gingon ang pagkasulti ato kung tanan god. Mo atras ta sa Old Testament Ecclesiastes 12 verse 5 nga rin sa unahan. Puti na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy. Diretso. Mupauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mupauli sa Dios nga mao naghatag niini kanato. Ako kining gibasa para naay giya nga kun pananglitan unsa ka maayong taras ang gibuhat sa bana bisag dugdugon sa isang asawa kanang naang nagyapon sila giya only lamang nga kining iyang asawa usahay tungod kay gimahal man niya kanang dili siya kahimo sa pagpasakit siyang asawa. Muduko lang siya pagpaawat kung nagmalan sa isang asawa at i-press. Pero sa dagan sa istorya, sa ako nang giingon, kanang na ang, dili man masukoy ang asawa, di man nagmal niya, di man manapat niya at i-press, basta matuman lang ang tanang mga gimbuhaton. Basta may gibuhaton ba? Katong mga panghugas na ba? Kay magsikon lagi ang asawa, so siya mo ipahugason, siya mo ipalo. Ngano man ang iyang asawa di mo himo?
kuan bagsikon o gamay ba magsige lagmandar no pero sa ako nang giingon pero sa ako nang giingon kanang naang mahumalan tanan dili man mahilabot ang asawa man wa man mingon nga hununga na imong pagpanudo diha kay wa kay mahimo wa man moingon Pero para na ako, di maguna buhat ko sa bana ng hugas sa plato. tinuod sad. O, di ba? Ang imong asawa, yun mo ana, babae, man buhata. No, tinuod sa kay kanang Abusar tali niyang asawa Labi ko, na- kay tingali, daog, kanang di musukol niya. kanang murag ang akong tanawa ani ati pres murag tungo lang din siyang gugma siyang asawa kay sa Mauna. kaniya pa kun bakyaon din iyang kusog Correct, gato oo. siyang asawa wa man mahimong asawa Wa kay gyud babae ra mahimo. god. Sa to pa kuan ka ng sir, itong sender, miyot, kung kumasayop ka nang naang, sakto mo na yung mga asawa, pero sa laing bahay lang, nalahap o gamay, tungkol ang ubo mang gimbuhaton sa asawa, ikaw naman nituman. Ikaw na, oo. Pero sa imong gugmang ang ipakita, hindi ka mo dragmalog asawa, okay ko ana, no? Kay, Pero, og naana din siya, nga ingon ani ang iyang pagtatar sa iyang asawa, nga murag rainan na lang. Unya, maumay na andan, wala kay mahimo, inana na gida. niya. Mo lagi ni kabot siyang asawa no. Wag gyud sa mahimo. Mudukol lang siya magpaawt. Oo. Pero kung tunay tapon ako ato press, lahi naman? po to. Nga naman. Mututok lang ko ni kataon, mudukol nag-iya. Salamat sa pagpanagan dito laman noon. Kore ko ang puzzle, Tihon.